Mayong buntag kanatong tanan. Ano nakita karon sa ikaunom nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikan noong kalendaryo. Og niining Domingo gikatakda kini isip Domingo alang sa kalimutanong mga masakiton. So adlaw karon sa Domingo alang sa tanang mga adunay balatian. Supposedly, karon unta ang kapistahan sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Apan sumala pa, gibalihin kini ngadto sa Pizza G's tungod kay ang Domingo, Lord's Day man. Ang karon, ato silang iampo. Ako nang giingon kaganina sa pagsugod pa sa misa, nga iampo nato ang atong mga igsoong mga masakiton. Kay kamo kunoy masakit bi, lalimba. Pero pohon, sama sab nila karon, kita pohon, masakit gyud, mosugot taog sa dili, bisag miyon pa ka nga, simba ko in taon padre, magkasakit jud ka. Ano man, mahin man lang tamuingog simba ko, pero kusog tamukaon og baboy, kusog tamukaon og mga lamian, labi na rong adlawa, kay pista sa Kamalig Bato, sigurado ko kining mga naong nga murag makitan gyud ni nako ron ngadto sa giimbitar mangadto ta sa wa imbitara pabaga mo sa inyong naong kita ta ngadto. Arita karon sa tong hamubo nga pamalandong duha lamang ka punto ang akong ipaambit niining atoa karong Domingo sa mga masakiton og kanatong mga walay sakit. Salamat as Ginoo nga diin kita aniha karon wa gyud in town ta gihibati og kalisod sa lawas kundili kaharuhay niini. Yatong iampo kadto sila nga nagkasakit kay usahay maglisod silang katulog. Pero kamo nanimba inigwali sa pare matog. Magkasakit jud mo ana kanang magsigi mo katog. Kasakit jud mo ana. Ayaw gid mo pangatog inigwalis pare adto na mo pangatog inig pangulikta. Mga igsoon, ang ebanghelyo karon nagisgot kini mahitungod og masakiton. Unsa nga sakit? Sanla, leprosy. Nya kanang sanla kaniadto sa panahon sa tong Ginoo gikahadlukan sa tanan kay wala kanay tambal. Ang imong bukog mawiken siya unya ang imong panit magkahumok ay ang imong unod magkahumok kay sakit man kana siya sa panit ug unya inikahumok niya na katul nya ganahan kang imong kuykuyo na magsigin lang kag kuykuy kay lami man. So ingana siyang kagaw sa sanla unya hangtod ang uban di makabantay wa na ang kamot mga ana na mo kaging yang dunggan usay mawagtang na. Ingana ang sanla niya kuyaw kayo kung mataptan ka ni ana niadtong unang panahon labi na sa panahon sa atong Ginoo kay lisod jud kayo wa naman padung jud ka sa kamatayon sa sakit nga sanla. Mao na nga ang mga tao kaniadto sumala pa sa atong mga pagbasa karon mosinggit gyud na sila ibutang nga blackboard nga green ang kolor or nay black nga green butang sa ilang tubangan ug sa ilang luyo. Unya, mupalayo sila mismo mo'y mupalayo sa mga tao. Og muingon sila, sanlahon ako, pahawa mo. Yan ang ilang syagit sa mga tao. Unya mga tao, ma-aware sila, dili na muduol nimo. Mananakod man ang imong sakit. Pan karon sa atong ebanghelyo lahi, kay ang maong sanlahon, aduna siya'y katakos og kaisog, nga miduol ngadto ni Kristo og militok kun buot ka makaayo ka kanako. Sa ato pa ang maong sanlahon aduna siya'y pagtuo sa Ginoo, pagtuo nga dag paghangyo. Mao ni unang punto pagtuo nga dag paghangyo, dili pagtuog dag pangayo. Bati man na kanang pagtuo da paghangyo bariyara na sa kaon da putos. Karon miduol siya ni Kristo musulti kun buot ka
makaayo ka kanako. Nganong dili man siya moingon sa iyang kaugalingon, mamaayo ko. Nganong mingon magyud, kun buot ka, makaayo ka kanako. Kaya ang maong sanlahon, walay laing gisaligan, nga maoy makaayo kaniya ang Ginoo. Kaya ang sanlahon, nakakita, nga walay laing mudawat kaniya, kundili si Kristo. Kaya ang maong sanlahon, nakakita, nga walay lain, nga muduol kaniya, nga mauragayod si Kristo. Muingon gud siya sa mga tao, sanlahon ako, ayaw mogduol nako. Wa may makuha ang tao niya, ang sakit ra. Ang tanaw nato ni, dato ka, o niya, wa ka musulti. Nga dato ko, dool mo nako. Sa imo lang pagkadato, bisag di pa ka musulti, ang mga bagag nawong muduol gid na nimo. Niya mubulatik dayon na, huy Mari, wa ka kay baw Mari. Makuan man taon si kuan, ay panagikan si Japan ba niabot. Kuan nilalat. Dagang kayo ichiburitsi. Na pagkahuman, mingan dayon, pwede mangutang sa kudihag mga 10,000. Kaya akong ibayad sa kong utang adto sa kuan, sa Kulwe, o sa Asa. O, tanawara. Mao na ituyo dahil sa uban. Apan si Kristo nining tungura, duol sa sanlahon. Wa siya mamaylo. Kundi mingon siya, kun buot ka, makaayo ka kanako. Sa tupa, iyang gidupa ang iyang kaugalingon dungan sa pag-abli sa kamot ug unya iya hadayong gipadayag ang iyang pagkawala gayoy nahot. Mao day kini ang paagi nga si Kristo muhimo sa pagdala sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkawalay nahot. No? Tungod sa atong pagkawalay kabangkaagan, si Kristo maoy mutudlo kanato. Tanawa ra gud na unsa kaayo ang Ginoo kanato, daghan tag sakit sa kinabuhi. Nganong mauwaw man ta nga mosulti niini ngadto sa Ginoo? Nganong ato mang ang kunon ang tibuok nga sakit nga dili man ta makaayo sa atong kaugalingon? The other day, niadto ko sa ospital, sus paggadto nako ginang luoy taong kaayo kay sayong panuigon mga 64 nasakit na siya. Ako siyang gipangutana, gipakumpisal mo na nako bisag kaninoong sakramento sa hilog inig hatag anas pare ang tanan nimong sakit o tanan nimong sala gikan sa pagkabata hangtod niya ng adlaw mapapas. Apan bisan pa ako gyapon sa gipakumpisal kay ginahan man gyud siya. So ako na lang gisatisfy ang iyang longing nga makapakumpisal. Kumpisal siya. Niya nagbasol siya sa iyang kaugalingon nganong nasakit siya. Ako sing gipangutana, dako kag kaon, sister. Ko basta kaon padre, wa ko'y balibaran. Mire, ko mao lagi padre oy, sa magunigod na nakasakit man jud ko. Pero baya, sister, kanang imong sakit, mamaayo pa ni. Uy, salamat in taon, padre. Kay sa tanan nga akong giduol. Ang tanan pod nga naminaw na ako, muingon man nga, di na maayo. Ikaw ragyod nga sa padre ang ningon nga mas maayo pang akong sakit. Gunitan bitaw nga akong kamot. Gidali-dali gunit ako. Salamat in taon, padre. So ako kamalibad, uy. Ang gigunitan na god. Nga imo pang sus, kung sanlahon pa ni ambot, matakdang gid siguro ko. May gani kay dili to, sanla iyang sakit, gigunitan kong kalit. Salamat in taon, padre. Muanang tako, na lang kay murag lisod kayo. Ampo na lang ko sa Ginoo ka, Lord, kung pataptan man gani nimo kog sakit, ayaw dugaya. Dali adayon. Iguman ani tagay din kog sakit, kaluoy sa Ginoo, wa man din taon, oy. Kaluoy sa Ginoo. O to hilak sa maayo nga naman kay walay tao nga nakasultin niya ni ana kundili ang pari. Kana mga igsoon, mao magud gikinahanglan nato nga panahon sa atong kasakit o kasakitan nga sinati, dunay usa nga midawat nato. Panahon sa atong pagpakasala, dunay usa
nga naminaw kanato. Kay baya ang tanang tao ron mo blame nimo og unya mo disregard nimo, di naganahan maminaw nimo, labi na og masakito na ka, mga igsuon. So kining butanga ato ning tamdan nganuman karon iya pa ang kasakitan, humaniya ikaw na sad. Sa ato pa sa kinabuhi puli-puli lang ta, karon giubo ka, ako wala. Sunod buwan ikaw gitibi na, siya naayo na. Puli-puli ra gyud ni niya, depende sa lanat. Kung di ka makalahutay, patay kang bata ka. Kung mulahutay ka, dato ang doktor nimo. Sapa ka? So depende ra gyud ni sa lahutay nato. Apan unsay maanindot kung kita milahutay manggani, mga igsuon, ang maanindot mao kini nga atong gigunitan ang Dios, mga igsuon. Si Joseph the Dreamer, nindot man tong iyang kinabuhi ni Joseph the Dreamer. Kay daghan kaayo ang mga butang nga diin nahitabo kaniya, apan usara ka butang nga gihatag kaniya sa Ginoo, nga nahibalo siya sa umaabot nga mahitabo sa kalibutan, ilabi na sa maong lugar nga diin siya anaa nag-alagad. Nahimo siyang simbolo sa taong malampuson. Kaya naman tungod sa maong pagsuway niya, siya na gitagaan sa Ginoo og lain nga grasya, nga siya mo'y nagdumala niya ng maong lugar nga diin siya gipadpad, mga igsuon. So kanato sa atong kaugalingon, diha sa panahon nga diin anaa ang mga pagsuway, dili taangay nga maluka pa. Kanabang naa na nimo ang sakit, napuno ka sa pagbasol, nganuman nga ang Ginoo gitagaan ko nini, nganuman nga ang Ginoo iya man kong gitagaan nini, nga dili manunta ni ako sa ako manon silingan, buutan man ko, dili man ko gastador, di ko laagan, di ko palainom, di ko hakog, dili ko hangol, dili ko dakog kaon, buutan kay ko, og nganong gitagaan man ko nini maong sakita. Excuse me, dili ang Ginoo mihatag ni ana. Dili ang Ginoo. Kapila ka giingnan sa imong silingan, sa imong amiga, ayaw lagi pagsigig hilak nga ang imong bana nibiya na nimo. Nang sahod man nga hapit amang Valentine's Day. Panawaran hilak, kundi sige kag kaguol. O karon say nahitabo, nasakit ka, ayaw kaguol. Ano man? Kung mag-uol ka mo, samot ang sakit. Kung sa mong himuon, paglaway. Kay wa man siya, nibiya naman nimo, paglaway na lang. Dawata na, Olivia. So dawaton ang tanan. Ayaw na pagunaw-na nga. Nasakit ko, kay gibiyaan ko sa kong asbana, wa na sa diri. Nasakit ko, kay gibiyaan ko sa kong asawa, Valentine's Day pag yun. Jesus Maria, ay napagunahon na niya na anuman, kay magpadayon ang sakit. O sa mo himuon, i-offer na sa Ginoo. Kanang tanan na to mga suliran sa kinabuhi, i-offer na, ayaw na bitbita. Kay anuman, dunay Dios nga mudawat niya na. Ang imong silingan, mo palayo na nimo. Kay ang Dios mauman ang mudawat kanato. Ikaduha, duha ni kapunto mga igsoon, nga ang Dios sa atong kinabuhi, siya man ang mag-ayo kanato. Giunsa man pag-ayo sa Dios kanato, sa kaginang ni duol diri nako. Unya padre, pagkadaghana sa akong sakit padre, di gyud nako madapila man kabuok manang mga 5 kabuok padre akong sakit. Kay ngano man naa namang ko'y efficacent oil para sa akong kabukugan, magikan sa IPI, efficacent. Kunya sa pailain, naa nasag ko'y lana padre katong sa hubo sa Senyor Santo Niño,
Actually, naapay lana nga nahibili na to, ha? So, gagmay lang nga garapay inyong dadaan niyo gagmay garapa kay tagaan ta mo. Na nakoy lana, Padre, para sa sakit sa kong ulo. Yawa, uy. Naisakit haplas para sa iyang lawas, nailana para sa sakit sa iyang ulo. Unya, Padre, na ako'y para sa ako ang uric acid. Kay kanang uric, dili man na makit Andre Padre sa gawas. Ani man na sa sud nato tungod sa tong pagkaon. Na nasad ko'y tambal, Padre, sa uric acid. O, dili na ko mag-coffee. Unsa naman mo? Gatas na kanang kuan, Padre, kanang para pang osteoporosis. Kumayo di ay. O, tulo na. Na ikaw pat, unsa may lain ikaw pat nimo? Nasa ko'y para sa high blood. Ya di namang kumagkuan, di namang kuron mo gamit og kanang mga losartan para sa high blood. O sa may imo ha? Ay, kani Padre, liso sa kamunggay mao ni akong kanon. Sa dili pa mo magsugod ang adlaw, liso sa kamunggay. Niya, ang ikalima, Padre, kay diabetic man ko. So ang akong gamiton para sa akong diabetic, kana ra ang okra, Padre. Oh, okra, ako ni siyang humulan tibuok gabi, pagkabuntag sa di pamukaon. Imnon, maura ni ang akong gisaligan, Padre, ang 5. Unya, niduol ko nimo, Padre, kay magpa-pray over ko. Nawara? Di pag humani kong pray over niya, nangutana din ko, taga-asa man ka manang. Duol-duol ang amoa sa manlayag. Kuyawa di ay. Sige. Okay ra na siya. Nga naman di ay taga-manlayag ka, mahadlok di ay ko. Ha? Dili ay? Di ko mahadlok. So, ang Ginoo di ay, kung ang atong pagduol kaniya matinud-anon, ang Ginoo mutubag. Dumdumi ka na, mutubag ang Ginoo kanato. Ayaw duha-duha. Ayaw duol sa Ginoo nga masubanon ka. Duol ka sa Ginoo nga abli ang imong kasing-kasing. Nidawat ka, Lord, salamat kay imo kong gitagaan og TV, pakapini og flat screen. At least nidawat ka sa tanan. Wa ka magduha-duha. Kay kung musugod kag duha-duha, ang Ginoo nagpasabot nga ikaw nagduha-duha usab kaniya. Sa to pa, imong gi-underestimate ang grasya sa Dios nga ikaw ra gyud mo'y makaayo sa imong kaugalingon. Mismo ang mga doktor, na ako'y kaamigong doktor, pamingod siya. Sa sugod na kong operation, Father, ako gining ihalad ang akong kamot sa Ginoo. Siya maoy mag-igo sa tanan. Bahala ang pasyente maoy maigo. Basta kay iya ni ang kabubuton kung maayo manggani ang pasyente. Tanawara, ikaw pa kaha nga maoy na sakit. Ang doktor gani nga nahibalo na mahitungod sa imong sakit, mo surrender pa siya sa Ginoo. Munay kuwang nato. Di ganita mo surrender sa Ginoo, wala. Ikaw ra ang nidala sa imong kinabuhi. Apan kung imo na gani ang tanan, gihatag sa Ginoo, siya mao ang mahibalo. Busa, di ta mahadlok sa atong sakit. Natay sakit ron, mukatawa ta. Ha? Natay sakit karon, ihalad nato na sa Dios. Natay sakit karon, ato kana nga kalimtan. Kay siya mismo ang nahibalo unsaon sa pagpahiluna kanato. Amen?